Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Unsa? Tinuod ka muna? O, Emmy. Og mituo ko sa gisulti sa akong anak. Hala no? Nagpakita kang amara ang iyang amahan? O, Em. Ninduta, good. Nakailan na di ay si Amara sa iyang amahan? O. Og nabala ka kayo ko ini, Emmy. Ay, nakita ko ang tanan nimong gibuhat, Adonis. Wa makaduol na mo ang bruha nga si Anselma. Gipalibutan ako og tunukon nga wire nga nagkayo. Adonis, bantaye yung maayo si Amara. Kay nahibaw ko nga manimaos diyo si Anselma. Sinitabo sa iyang apo nga si Negro. Sa una ko palang pagkakita ng Negro, malay, nasimutan ko na iyang bao, nga siya usa ka ingkantong itom. Ug ganong wa ka mandayon magpahibaw kang Adonis, bahin ni ini Rodante. Ipanitan pa man ako siya. Isod man sa nang, kamasangil na iyang takamahalan. Sakto si Rodante, ama. Wa ba mahibuo nga mga tao sa eskwelahan? Naghimo ka mag nagkayo nga wire, Adonis. Wa, ama. Atong gituyo nga way tagayuta nga makakita. Si Anselma lang ang nakakita nini. Anong imo man pasunod ng dapita haming kami? Ang kami, unsa nang imong gayo kaya? Ang ako ka ng panaptong nagpustan ko sa akong mga gamit sa pagpanambal. Wala upan kong mga gamit. Kinsay naglubong ining panaptong nagipustan ko sa akong mga gamit, ming kaming. Ha! Kinsa! Ni anak ko ang ubang mga gamit ni Ibyong. Wa siya masayod sa itom na kong plano. Daghan siya namahuan sa pagpadambal. Daghan po siya namahuan unsaon pagsumpo sa mga daotang sama kanamo nga mga itom nga engkanto. Giton anak ko ang tanan aron makaalkontra ko kang Ibyong. Magamit ko kaayo kining iyang mga gamit na akong nakuha. Kung wa palang magsamok-samok na ko ang iyang iring, tugay na unta kong nakabiya sa panimal ni Ibyong. Mangita ko paagi kung unsaon ako pagbawi si Negro sa mga kamot sa mga tao. Tao lang kamo, samtang kami si Negro mga engkantong itom. Pero magbantay ko, magmatngon ko nga dili na ko ikasugat ang amahan ni Amara, nga maoy among target nga patyon. Siya ang among misyon ni Negro, nga angay namong humanon, aron makalingkawas kami sa usa ka panghimaraot sa among kinakusgan. Kunhari sa mga engkantong itom. Sige, nakuyapan niya po siya. Kanina ramong gula siya nakuyapan pero hangtod karong mga orasa o pa magyapon mauli eh. Kaway na namon juga nga tabuha ay. Di pa kumahimo nga mo pauli sa amo kay inyo pa man kong imbestigahon nganong gigapos kinis Negro. Kaway ako naman hinuoy sad-an ning tanan zero eh. Nga wa magusaan ni. Dili man ako nagapos ni bata.
Di man ako, sir. Ama, naluoy ko sa teacher ni Amara kay gitanggong siya sa presinto sa kabulsan sa ilang dapit. Ugod sa imong buhaton nini, Adonis. At doon ko siya, Ama. Aron magkagawas. Magpakita ka sa mga tao. Dili, Ama. Ako rin may hibaw unsay akong buhaton. Ikaw may baw, Adonis. Sige. Salamat, Ama. Niyan ako sa dapit, diin kida ang maestro ni Amara. Unsa may angay na kong buhaton? Unsa pa? Makikita ka ni Adonis mon. Istoryahi siya bahin sa inyong anak nga si Amara. Wala siguro magkapugong si Adonis, maong nagpakita siya. O nagpaila nga siya ang amahan ni Amara. Giusap ko na nga akong payon. Di na ko nila mailhan nga ako usa ka engkanto. Narang maestro ni Amara. Duulon ko siya. Og makigsulti ko niya. Maayo kay way pulis nga nagpantay. Excuse me, sir. Oh, kikidya ko. Well, dawi ka gwapo sa danin niya, uy. Pulis ka ba? Dili, sir. Abin akong pulis ka, kay gwapo ang gugay ka. Gusto ko ikaw tabangan nga makagawas din. Usa? Kisa man ka, abogado ka ba? Dili, sir. Ay, no, kagyot, kini mo smile, oy. Kinigawas ginanduhan ni mo kakandis, galaw kayo. Alam no? Unsaon mo ko mo sa pagtabang? Tell me, where did I go wrong? Ano ako may pasagin lang din tao na niyo nga nagapo sa akong estudyante? Naara si Negro. Usbon ko ang akong kaugalingon. Mahimo kong bitin. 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 Dili mo makadakop na ko. Dili. Kuhaon ko si Negro. Luwason ko siya. Hapit na mubukal kining dakong kawa. Ikabukal ini, dagkutan ko ang mga kandila. Ug ang tinuo ni ini, mapurmaginis na lang nga gusto kong makita. Nga mausiyan silma. May bawaan ako karon kinsa kagyod ang silma. Ug din kagikan. Hinibukal na ang tubig sa dakong kawa. Yan ang mga kandila. Ako na kanindagkutan. Akong ipatungo sa tubig na nagbukal. Nisigan ang mga kandila. Nagsugod ng to ang kandila. Pabuton ko kung unsay mo gawas sa tinuo sa kandila. Napagawas ko na si Negro. Usbon ko na ang akong kaugalingon. Nausab na ko. Negro. Negro, buka ang imong mga mata. Nakaila ka ba nako? Lula Silma, buhay ka?
Dako kong buhi, negro. Sorry. Sure lagi ko ay paghalhal diha. Kapagulo ko nimo. O ikaw pa. Kap. Ikaw pa ko. Oh. Ani. Ano man? Ha? Aya! Ay, Buhi ko na lang siya. buhi ko. Ano pagakos-gakos na ako. Siya ba, oy? Buhi ko. Sama kay atiya. Murarbag humot. Bahorabag ko. Ay, ang panaway ha. Pareha sa batang duha, mga baho ta. Ha? Simuta na mong kaugalingon. Simuta na yun. Diyan na. Oh. Ya! Unsa na, bahoan sa kanimo siya. Lulan Silma. Mani original na itong baho. Nganong nabaho naman ta? Nagpasabot ka na, negro. Ya. Nga oras na nga atong buhaton ang atong misyon. Misyon? Naaday lula. Ayaw ra gud pagsiginanggaw diha. Nata misyon? Oh, la, limot ko da. Oh, doon na dito misyon. Misyon nga. Nga. Papatyo na to ang prinsesa ng kanto. Nga mao si Amara, ang anak ni Prinsipe Adonis. Oh, nakanam na purma ang mga tino sa kandila. Oh, napurma na, duwa sila kabuk. Ang bata o si Anselma, mga itong nga engkanto. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!